Hello everyone, welcome once again to LV Amor Vlog, and this is your Tita Lu, your nanay, lain sa bang atong pag diskut-diskutan ni ining adlaw. Today akong i-share kaninyo ang benefit sa avocado o saging. So ako kining i-share ninyo kay doon na sad ko na discover ani niya nga maayo pud kaayo. So ang avocado is doon na kini siya mga health benefits, no? Makaayo kini siya sa atong skin. Kung magkaon kita niini, manindot ang atong skin or doon na tayo mga problema diha sa itong mga skin problems, makasulbad usab makatabang ang avocado, no? Tungod kay aduna siya natural oil nga maayo gayud kaayo alang sa atong pamalit. Of course, natural kini siya, so dili ni siya supak sa atong panlawas, no? May nang uban nga cholesterol ana. Ang avocado is good cholesterol, dili siya bad cholesterol, no? Kay basta ginama sa Ginoo walay bad diya, puro na siya good. And then gawas sa skin, na makaayon siya sa skin, mahimong supple ang atong skin, shiny, or uban pa nindot sa di siya para sa atong buhok, mga health benefits sa ato ang buhok, no? Makanindot siya, maka-repair, no, sa mga damage nga hair tungod sa iyang oil. So inana sa skin o sa hair maayo kaayo ang avocado. Nindot ni siya nga klase gyud, dili siya gawuton, dili siya nabitaw mga avocado nga dili gwapa, kani siya maayo kaayo, no? And then piliunon lang. So ang avocado is seasonal, so kung makakita kita avocado ni ana, mopalit kita, no, makaayo kini siya. Aside from the skin and the hair benefits nga tiyada gid kayo, doon nasa ni siya yung mga nutrients, no? Ana diha makita nato ang folate, ang folate, ang vitamin B2, vitamin B3, vitamin B5, vitamin B6, no? Moy iya ang content og labaw sa tanan vitamin C. So ingon ana ka nutritious ang avocado, no? And then ako sang na-observe na umuni siya kanon alang ni atong nag-antos og mga acid reflux or kabuhi, nindot kay siya sa digestion, sa ato ang digestive tract, no? Gabi mo ni siya kung gipanihapon lang, nindot kayo ang lakaw sa ako ang katulugon. Wala ko'y acid reflux kana bitang murag maghalam. Wala ko'y problema sa tiyan, no? Maayo kaayo siya. So okay kaayo ang avocado nga atong i-recommend para pud sa ato ang digestive health, no? Nya lain pa ang saging kaning banana. Pero kani siya nga klase lakatan kuno sobraan kahinog mag-aslo mga atong tiyan. So better kung kalabangaan nato ni siya kanon kanang dili kayo hinog di pud kaayo hilaw. Unlike sa kusta or sa tundan nga patsada gid kay siya kanon, no? Kuan dito siya kanang na ang sa ngalan anak kana bang nalimot ko sa term nato nga mga Bisaya kanang tilugon, no? Tilugon ang kusta. O kani siya mong ketchup, so medyo aslo pero okay ra gyapon, no? Rich in potassium o other health benefits, no? Maka-slim sa di siya, magsige kagkaon ani ra, walay rice, maka-slim pod, maka-lower og blood sugar, no? So mo kini ang akong duha ka fruits karon, ang avocado ug ang banana. So I hope do na tay na katunan nini nga adlaw, ang avocado is one of the best, ang banana usab, no? So mo lang kani ang atong sharing karon ni ini nga gutloa. I hope we have learned something today. Last request, please comment sa mo, no, kung sa inyo ikasulti, and then click the button kanang like, i-click lang na siya mga palangga, and then the subscribe button po, no? So muna na akong pamarayi aning inyo ang nanay online, inyo ang tita online, no? So ingon anak. So thank you so much sa nag-subscribe. Road to 500 na kita karon. Thank you very much. Salamat usab kaayo ni anak sa inyong paghatag og
pipila ka gutlo to watch this vlog. I hope everybody is happy and healthy, and then have a good and godly day, and please remember to look unto Jesus, the author and finisher of our faith. Hangtod sa sunod, mga palangga. Bye-bye.